Gani nga video para nimo ni. Kay bawo bakag unsaon pagkilatis sa tinuod nga higala? Kanang naa kay maayong balita nga nahitabo sa imuhang kaugalingon. Like for example, na-promote ka sa trabaho or naa kay negosyo, unya imuhang ibalita sa imuhang higala. Tan-awa ang reaction anang tawhana. Kung ang reaction gani contradictions, unya wa malipay sa imuhang balita, gustong gubaon ang imuhang good news, kanang tawhana, nasina na. Fake na nga higala. Pero kung ang reaction sa tao nalipay sa imuhang balita, kana tinuod na nga higala. Pero kung ang reaction sa tao dauton ka negative ang ihang mga comments nimo, ingnon ka nga, kana delikado na, mauton na, maglisod ka ana, di nimo na kaya, risky kaayo na. Kanang tawhana, nasina na nimo, dili na tinuod nga higala. Maunay indicator nga imuhang makita kung ang imong higala tinuod or fake. Kung nasina, dauton ka. Ang tinuod nga higala, malipay sa imuhang good news. Unya makisama nimo, mo support sa imuha. Unya makita nimo sa ilang reaction nga excited sila para nimo. Maayo ang ilang mga advice, positive kaayo. Kanang tawhana, tinuod na nga higala. Ang peke nga higala, nasina nimo, dili gustog mo asinso ka, iyahang pugson ang higayon nga mabagsak ka, kay nasina man. Ang tinuod nga higala, suportaan ka, bisan unsa pang unos sa imuhang kinabuhi. Maglisod ka man or muuswag, anaa sila kanimo mo suporta, muunong, maunay tinuod nga higala. So mauna ang tinuod nga indicator kung unsaon pagkilatis sa tinuod nga higala or peke nga higala.